Pagkanindot do sa inyong tindahan kay luag. Ato sa Coros. Start na ko. Ani ako sa kabuntagon sa Gaisano Country Mall kay mangumpra ko. Samtang ako mangumpra. Maghubad sa damgo ni Ma'am Terry de la Rama. Ang akong igsuon. Ma'am Terry, artista siya karong adlawa. Magpahubad siya sa iyang damgo. O Ma'am Terry, unsay imuhang damgo? Idamgo lagi ko migi. Oy, kanang na ako kauban sa Gaisano nga tagaan ko niya og dili man to kanang Christmas gift kay plastic mayang gisudlan kanang cleared nga plastic ang sod roll-on lotion og kanang gamay nga roll-on ya lotion o kanang mga face powder pagwapa migi maglibog jud og unsay meaning ana migi. Oh, Terry diha sa Gaisano Country Mall. Ayaw kalibog sa imuhang damgo kay ang damgo ana-anay kasulbaran. Anaa jud nay meaning matag usa. Ang imuhang damgo nga nagpakita ang plastic ang iyahang gisudlan sa imuhang gihatag. Kana anaay maayong balita o anaa say dili maayong balita. Unya ana ay tao nga dili matinud-anon diha kanimo. Ana ay tao nga nagpinalastik diha kanimo. O once magdamgo ganita og plastic, any kind of plastic, ana ay mga tao nga nagpinalastik sa imuhang kinabuhi. Sabot migi kato naghatag mo kay plastic. Aw dili sad ta kaingon kay daghan mga friends, o relatives, mga kapamilya, daghag meaning. Mao nay hubad sa imuhang damgo. Salamat kayo migi. Terry de la Rama diha sa Gaisano Country Mall. Salamat. Ug daghang salamat. Akong ibawaan sa plastic nga tao. Oh. Ana adyoy nagpinalastik. Bisag unsang butang basta plastic. Ana adyoy nagpinalastik. Ug daghang salamat sa imuhang pagsubaybay sa ako ang YouTube channel. God bless. Thank you, Sadie. May buntag migi. O may buntag isa. Nanasad ko kay mabahubad na sad ko sa kong damgo. Duha din ni kadamgo. Atong niaging simana og karong kadlawon. Ang una na kong damgo atong niaging simana kay nakig-dinner ko sa mga foreigners nga mga senior citizen. Unya ang ikaduha kay ganinang kadlawon ang akong gidamgo na sad kay namili ko mga pahumot nga kinahumutan jud akong gipili kay duha man to akong choices pero ni-go jud ko sa katong humot kay tanan. Nagpili ko sa katong perting humuta nga pahumot unya pag spray nako nagilak-gilak pa jud ang humot nga pahumot. Kaya naman siya glitters ang pahumot. Unya di ay migi kato di akong gikuan nga pahumot kay pinangayo to nako sa akong amiga nga dito kaya ako na picture out man nga kuan kay akong amiga man nga nasa Australia. Siya sige pagkuha aning kuan pahumot nga kuan diri ang duha ka choices unya nigom jud ko atong pinakahumot og with glitters. Palihog kog hubad migi. Daghang salamat. Oh, isa. Katong imuhang damgo nga pilmero nga nakig-dinner ka og mga foreigner. Kana siya ana ay maayong balita unya ana asay dili maayong balita. Ana apoy mga kalangan sa imuhang mga plano pero matuman. Unya isa katong imuhang damgo nga pahumot nga gihumutan jud kag maayo. Kadto siya ug anaa kay uyab karon ang imuhang uyab sincero diha kanimo. Kung ikaw
wala pa gani ka kauyab kana makakita ka og lalaking matinud-anon diha kanimo. Unya daghan gyung mo admire nimo pareha sa usa ka bulak nga roses nga daghan jud kaayong mga butterfly nga modugo. Maunay hubad sa imuhang damgo isa diha sa Foodland, Cebu City. Ug mo shout out ko diha sa ako ang mga kako-vlogger ni Tintin and Cams Vlog, Analisa Escartin Vlog, Isa Beautiful Day, Isa Minyusa, Apple and Alice Vlog, Ashley and Apple Vlog, Elroll Channel, Rose Cortez Vlog. Ug daghang salamat sa inyong pagpaminaw sa ako ang YouTube channel. Pa-shout out ako sa mga friends sa Gaisano Country Mall. Shout out din ni Sir Layson of Textile Department, Jeff Despi of Gift Wrapping Section, Ludivina Dolino of Ladies Wear Department. Shout out ko sa akong pamilya diha sa Foodland, Banilad, Cebu, ni Mama Kali. I love you very much. Ni Catherine og sayang bana nga si Eric, ni Maria Fe og sayang bana nga si Alejandro Amakanin, ni Glesel Ann og ni Ziara Amakanin, ni Nova og Nash Amakanin, ni Lance og ni Thea Amakanin, ni Ken og ni Kian Bailoses, og ni Natanya Elise nga naa diha sa Mambaling, Cebu. See you pohon! Inig New Year! Bye! Bye guys! Paghubad sa akong mga damgo, adto na ko kay mo trabaho na, magsikay-sikay na sad ko sa Gaisano Country Mall. Daghang salamat Gaisano Country Mall sa paghatag na og trabaho og inyo jud kong gihimo nga regular nga employee sa Gaisano Country Mall. Daghang salamat. Dako kay kog utang kabubuton sa Gaisano Country Mall kay sa 13 years na kong pagpanarbaho, kamo jud naghatag nako og para maka bistik ko, makakaon ko sa pangadlaw-adlaw o makasuporta sa akong pamilya. Daghang salamat kay Gaisano Country Mall. Bye-bye! Ato na ko! Pagkanindot sa iring nga gamay. Kung ikaw magdamgo og iring, ana ay kaasinsuhan sa imong kinabuhi. Unya kaning iring dili gyud kapasipadan. Kay kini siya maoy maghatag og kalinaw sa ato ang pagpuyo sa ato ang panimalay. Ug daghang salamat Isa Minyusa sa imuhang gift nga gihatag nimo ni Miggy nga usa gyud karulyo nga floor mat. Ug daghang salamat intawon Ati Isa sa paghatag nimo og floor mat. Ug daghang salamat usab sa akong pinalanggang iring nga gamay. Kay mao gyud ni siya naghatag og kadasig ni Apple. Unya daghang salamat sa imuhang usa ka rolyo nga floor mat Ati Isa. You're welcome. God bless Ati Isa. Nindot jud og nay mga iring sa ato ang panimalay kay ana agyoy mga grasya nga maabot sa atong kinabuhi. Ayaw gyud ninyo pasipad ang iring kay kaning iring makagaba gyud ni siya. Gumigi nga nabuntis daw ko. Kahuman Miggy, itan-aw ko sa diyan. Nako, kahuman, wala man dyan ko makita ang Miggy nga naglihok-lihok Miggy. Ambod kong tinuod ba nga buntis ko kay nagdamgo ra dyan ko Miggy. Mura ta akong damgo Miggy. Oh, Ashley diha sa Sitio Baka, Apa, Cebu City. Ang imuhang damgo nga nagbuntis ka, ana ay maayong balita diha kanimo.
Unya, anaasay mga matinud-anon nga mga tao diha kanimo ug naay mga lalaki nga miangay diha kanimo nga matinud-anon. Maunay hubad sa imuhang damgo, Asli diha sa Sitio Baca, Apas, Cebu City. Shout out to Annalisa Iscartin. Shout out to Mary Jean Iscartin. Shout out to Zita Staff. Shout out to Hubad sa Damgo ug Hubad sa Natawhan. Shout out to Apple and Alice Vlog. Ang iring swerte sa kinabuhi.